ni Sister Esmeralda Casulla Montino. Ikapito nga pulo. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Manindo Palindo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni Lucas. Himaya ikaw, O Ginoo. Mga alas-12 ang kadto sa dihang ihunong pagdalag adlaw ug bitapon ang kagingit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang kabil na nagpitay dito sa templo. Unya, nesindit si Jesus pagkusog. Amahan, itubyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo, maglingkod palihog. Mga igsoon, nagatindog kita karon sa tinan sa krus sa Biyernes Santo. Hinong ang yuta. Nagkaningit ang langit. Ang kordero sa Diyos nakapangulo na upunong kahilayon. Ang tagpulong nagpupong kaluoy, kamatuoran, kapasayuan, kasakit, kauhaw, o gugma. Karong moabot ang ikapito katapusang pulo. Dili kinisinggit sa kapiligihan, kundi usa kini kapatampo, usa kini kahalad. Mao kini ang hingpit nga buhat sa pagsalya. Kining katapusang pulong hamubog lamang apan nagasulti sa mensahe sa tibuok Ebanghelyo. Si Jesus wala mikupot pag-ayo sa iyang kinabuhi. Wala siyang reklamo sa pag-antos. Wala siyang sumbong batok sa iyang mga kaaway. Wala siyang mangayong justisya, kundi gitugyan ang iyang kaugalingon ngadto sa Amahan. Si Jesucristo ang anak sa Dios, nga bigikan sa Amahan sa wala pa'y katuigan. Karon, mubalik ngadto sa Amahan, pinaagi sa pagtuman, gugma o paghalan. Kini nga pulong nagtudlo kanamo kung kinsa ang Dios. Ang Dios usa ka Amahan, dili halayo, dili malpigon, ug dili bugnaw kanato. Siya usa ka Amahan, bisan pa man nga anak gilansang sa krus. Gitawag siya ni Jesus na Amahan, dili sa takna sa himaya, kundi sa takna sa kamatayon. Nagpakita kini kanato nga ang pag-antos dili makapapas sa pagkaamahan sa Dios. Ang kasakit dili makapawala sa iyang gugma. Ang kangit dili pasabot nga gibiyaan kita. O ang krus dili katapusan sa pagsalig, kundi bahong Hinoon ang labing taas nga buhat sa pagsalig. Gisulti ni Jesus kini ang napulong nga may higpit na kagawasan. Ang kamatayon wala kukuha kaniya sa pinubos na paagi, kundi gitugyan niya ang iyang pinabuhi o ang iyang espiritu sa nakabot sa Amahan. Kini usab
ug mausap ang nagdawat sa bagong Adan nga samaran ug nagsakit apan madaugod. Giniusap ang mga kamot nga nagiya sa Israel sa kamingawan ug nagdawat sa anak nga bituman sa iyang misyon. Dili atong makakunan ang usa ka lawom nga kamatuoran ang pagkabalaan dili ang pagtugong sa kaugalingon kundi ang pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa kamot sa Ginoo. Ang kaluwasan dili magalikon magagikan sa kaugalingon kusog kundi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang kalinaw dili masinabi pinaagi sa paglikay sa pag-antos kundi pinaagi sa pagsalig sa amahan taliwala sa pag-antos. Tungkol niini gitudluan kita ni Jesus kung unsaon paghalad sa atong kinabuhi aron mahibaluan nato kung unsaon ang pagkinabuhi. Kini nga magpapusang pulong adunay koneksyon sa pag-ampo sa Israel. Kini gikan sa Salmo